Gisugyot ni Konsyehal Roger Abaday, chairman sa Committee sa Public Order and Safety, nga palapdan pa ang seguridad sa mga tulunghaan sa syudad aron malikayan ang susamang panghitabo nga pagpamusil sa usa sa mga pangpublikong tunghaan didto sa Tacloban City nga mikalas sa kinabuhi. Kini ang unod sa special report ni Abaday agig pagpaluyo usab sa susamang tinguha ni Konsyehal Janjan Rodriguez atol sa sesyon ni adtong Lunes nga gidumala ni Vice Mayor Bibot Rodriguez. Tinguha ni Abaday ang pagpatuman sa hugot nga seguridad pinaagi sa regular nga pagpatrolya sa kapulisan, pagbutang og police desks sa mga tunghaan, estrikto og pag-improbar sa physical security pinaagi sa no ID, no entry policy, pagbutang og mga CCTV camera palibot sa tunghaan, pagpahigayon og regular nga pagbansay-bansay ug ang hugot nga koordinasyon o kooperasyon sa kabarangayan, gobyerno lokal nga mga ginikanan ug uban pang buhatan. Nagtuo si Abaday nga pinaagi niini mahatagan og igong nga seguridad ang kabataan ug mapakgang ang mga daotang elemento nga adunay planong muhimo og krimen. Ang maong taho ni Konsyehal Roger Abaday giduso ni Vice Mayor Bibot Rodriguez ngadto sa Committee sa Edukasyon ni Konsyehal Moreno Daba, Committee sa Public Order and Safety ni Konsyehal Roger Abaday ug sa Committee sa Social Services ni Konsyehal Janjan Rodriguez alang sa dugang konsiderasyon. Kini nga balita hatod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga moy tiggama sa sukang pinasarap ni Biboy gikan diri sa atong lokasyon. Ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, mata ng bayan sa Angel News Patrol reporting.